Tabang sa kasong kalapasan sa Presidential Decree 1602 o illegal gambling ang 5 ka mga dinakpan human na sakpang nagpahigayon o illegal cockfighting o tari-tari pasado alas 11:40 sa buntag, Enero 4, 2026 sa may Purok 2A San Miguel Maramag, Bukidnon. Ang mga dinakpan na ilang sila si alias Bibot, 54 anyos, usa ka panday, alias Dindo, 53 anyos, usa ka laborer, alias Max, 43 anyos, ug ang tulo nagpuyo sa naisgutang barangay, alias Tantan, 27 anyos, driver nga taga-sitio Harke adtuyon Pangantukan, Bukidnon, ug usa ka minor de edad. Atol sa pagpangronda sa kapulisan, nakuha ang 2 ka buhi nga manok panabong, usa ka patay nga manok panabong, 1,200 pesos nga pustang kwarta ug uban pang mga butang. Ana-ana karon sa kustodiya sa Maramag Municipal Police Station ang 4 ka mga suspitsado, samtang minor de edad nga dinakpan gi-turn over sa Municipal Social Welfare and Development Maramag Office. Mga katropa, kape ba nga healthy gimong gipangita? Mag Santon Plus Coffee Mix ka na. Alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Ruston Villafranca, XFM News.